Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw kanatong tanan. Kumusta mo diha? Hinaot nga naa ta sa maayong panglawas ug kapiskay. Ug tuod diay, no, ato nang ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, Awit sa Lilo. Ang panikamutan, mga ka-DJ, mga ka-listeners, nga mahuman ni siya hantod katapusang sumpay. Og salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Nana, nanang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Oh. Italbog ko sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, duol na lagid ang pulang buwan sa puting buwan. Ah! Marlon, pagbata! Marlon! Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Apan pasaylo ako nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Oh, unsa? Huwag ka na ikahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Ah, Aliana! May migimaw na sa tubig! Mao na kanang imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mao na sab kana ang akong katapusan. Ang Isla Regina! Dili! Aliana! Ah, kakusog sa lilo! Nana ang awit ni Aliana! Aliana! Pakita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon, sama sa labing lawom nga dagat, diin adunay laing matang sa linalang nga malinawong nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat, Generica Vidad. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tunob ug kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, John Lloyd Gabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Og karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon, Awit sa Lilo. Daddy! Dad! Dad, dili ko makalihok, Dad! Bia! Ayaw paglangas. Basig masuko ug samot sila. Nato. Abay, abay! Abay, Marlon, tabang, bay! Bay! Taan, pero na ni abay, oy! Ano na among katipon nila? Ah, ay lang mo paglangas di, bay, ha. Ay lang mo paglangas. Bia, ay laglangas. Pangayo mo pasaylo sa ilang hari. Sugtana ang seremonyas! Ah? Marlon! Pangitag paagi nga matangtang mi diri. Uy! Oh, unsaon mi ninyo? Long! Tabang, Long! Abay, Marlon, abay! Tabang! Ayaw taon ipapatay nila, abay! Ah, Marlon! Ang iwas sila nga dili mi silutan. Bia! Love! Love, tabangi mi! Abay! Agoy. Abay, abay! Unsaon ni nako sila sa pagtabang, uy. Tabang! Sa luoy ba sa kumakaubanan? Uy. Ah. Na, samot, nakamatas lula. Nawa na, saba na ni. Ala, Di abi sa ilaw sa bukod. Ay, ay, ala, ala, nagdagto, mga isda. Patay. Agoy. Wa na, ihumol. Unsa man, lumsa na mi ninyo. Sige, lumsi, lumsi na mi kay ganahan akong mamatay. Hilom, tiguang! Hilom niya! Kung gusto kang mamatay, ikaw lang! Hoy! Hoy! Pangulo sa tribo! Unahan ang tiguang! Paglumos! Oy, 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 ayaw Una, tayo, una. ako ng lula. Abay, Boss, abay, sir, ako abay, ng lula. abay, ayaw taong ko balumsi ba, ha? Gusto ba kumukilaw isda, bay? Boss, boss, ay lang sa taon, apila ng akong kauban, sir. Kala ka nang nisinggit. Ay, nagpatya, ha? Ay, na, si apila, sad. Dili kami ang mupatay nila. Ha? Kung dili, ang among mga kaaway. Sila ang ilaw namo sa mga kaaway. Agoy, kinsa man ang inyong mga kaaway? Makita mo sila karon. Ha? Sige! Ihumol sa tubig! Silang tanan! Oy, agoy, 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 pangayo mo pa sa ilo. Oy, pangayo mo pa sa ilo nila. Nakasa mo sa Exxon. Pangayo mo pa sa ilo. Pasaylo ako! Pasaylo ako! Boss, boss, maluoy kanila, boss. Nangayo na sila pasaylo nimo. Pasayloan na sila. Sige na, pasayloan na sila. Nangayo na sila pasaylo. Ha? Usa, di ka makapasaylo nila? Oh, Kinahanglan mi og taon sa mga kaaway. Handa na ang mga tanga og tanggaw. Kahit sa dili madugay, moabot na ang mga kaaway. Og ikaw, Oy, ay, lang ko biraha, boss. Ay, lang ko biraha. Eh, lagi mo kuyog, lagi ko, ay, lang ko biraha. Di ka gusto itipon og humol sa dagat nila, no? Oh? Ha? Anak ko, Oo, boss. Marlon! Magbayad ka ng imong pagpaniguro lang og imo, ha? Magbayad ka! Putlan kasi mong odo! Iyang naragot mo, Dad, Joe! Ang iyong kabangis na kayo ini! Sige pa, ihumol, pamila pa siya. Oh, aron mamatay ako. Hilom, Luna! Bida! Kung gusto kang mamatay, tuwa diya sa tubig ug paglumos! Aw, adi lang siyam, no? Ganahan pag natural ka kamatayon. Dad! Unsa ba itong buhaton ini? Saan ni tanan ni Marlon? Saan ni mo tanan, Marlon? Sa, ha? Sa, nganong sa maninimarton? Nga ikaw man ang nanagit og usa sa mga itong nga tao. Hilom! Diyos kang tiguang nga ka. Untay lang ka na ako makagawas ko diri sa pukot. Abay, abay, abay! Abay, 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 Marlon! Na si Joe, abay, ah! Gibaharan si Lola nga! Iyang kuwan ba? Hilom, ha, normal! Putlan ni kasi mo dila ron! Dad! Dad, unsa man ron? Parang tunay nagbukay ka tubig! Wala, wala. Patay na kita, ini patay na ta. Dad! Hindi patay na be. Hilom, tiguang! Oh, unsa man ang nasa unahan? Oh, Dad! Dad, nagbukal ang tubig sa atong layo! Tuod, nagbukal ang tubig! Lola, Lola, na Lola, mamatay na yun tayo eh. Unsa man kahanang naa sa ilaw sa tubig, Lola? Ah, mga piranha na tigaya na. Hundo na tagkit-kit. Mao na kini ang atong katapusan. Dad! Dili mo ko gusto mamatay, Daddy! Mga bata-bata, panganda mo! Nagadoon ang bukal ng tubig! Sige! Dasmag nagbukal nga tubig! Mga piranha! Kit-kit kami! Hilom lagi! Hilom lagi, tiguang! Hilom! Abay! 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 Tabang abay! Oh, boss, boss, nangayo nagtabang ako mga kauban, boss. Maluoy taon ka, boss, oy. Ang kanuhol na ang mga kaaway! Pangandat ka na! Naana ang mga kaaway! Di ni mahimo. Bay Kaloy! Lola! Nagkaduol ang nagbukal nga tubig. Ah, dili. May mananap sa ilawom sa tubig nga nagpaingon nila. Nagbukal ang tubig. Kaniyota, ang binay imong bangkaw, bi. Ay, ay, ayaw, pagilog pagkawan! Way mo duol, ah! Way mo duol nila! Ah! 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 Ayaw! Ayaw sa ako mga kauban! Kung kinsa man nasa ilawom sa dagat! Ayaw niyo kung saan ako mga kauban! Ah! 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 Nagkaduol lagi sila sa amo na imutangan. Ah! Mga dam ko, kining bangkaw. Ah! Marlon, hawas na sa tubig. Basag timig, mamatay. Ayaw, Lola! Panalipdan ko kamo! Gawas ako! Ay mo gamalaka, Bia! Unungan ta mo! Kung mamatay mo, mamatay sa ko! Ha? Karon, Bia! Hulog mo! Ay mi sa! Hulog! Ah! Uy! Unsa man ang mituyok na mo? May... Ha? May isda sa ilawom sa dagat nga naglibot-libot na mo! Ha? Ah, kaway! Ah, Lula! Kaloy! Piyong nga ang inyong mga mata! Dali! Piyong mo! Ah, uy! Unsa man to? Ah! La! Sa mga kaaway! Wa nila kuha ang mga taon! Nagpalayo sila! La! Uy! Buhi pa mi! Ha! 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 Oy! Wala nagbukal nga tubig! Wala! Ha! Ha! Wala, nagpalayo na sila! Ha! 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 Kuha ang tawana! Ah! Tada sa ako atabangan! Dili! Ah, agay, agay, agay! Ayaw na po yung bunluta! Unsa man sa ko ninyo, ha? Ayaw Oy! na ninyo pasakit niya ako. Oy, buhi lang ko ninyo, buhi ko ninyo! Ako na lang! Ako na lang ang patiya ako! Ay, ilom, Lola, ilom! Daddy! Kita na sa nila sa mama si Marlon! Tunay talagsaong kay Boss Marlon. Bahin sa mga linalang sa dagat. Ang mao ba, Dad? Ay, tabangan ninyo ang akong ampo! Basin usaon na nila! Ayaw, ayaw, lagi paglangas, Lola. Ay, balikon na niya, balikon na niya nila. Usa ka lang yun ha, tigwa nga ka. Ha! Saba kay ka na! Ang akong ampo naman ang ilang gida. Masama ko. Unsaon pa lang nila si Marlon. Mayong patyo na nanti mong apo, Lola. Sa ilom ay, ngano magyud ka dya? Init magkagdugo sa akong apo. Ay, Lola, Lola, ayaw, ayaw na pagtupag nila, Lola. Ay, kami na lang ang kuha. Ayaw lang ang akong apo. Hilom, tiguang! Ay, lagi pangamong! Ah, boss, boss, ay na lang sila pasakit, ha? Wa man ganahe mo kaon nila ang inyong mga kaaway. Wa naman, nagpalayo naman. Unsa mga matangas pagkatao? Ha? Usay, May gahom ka ba? Gahom? Ha! Di tawag ko gamahanan, boss, oy. Sikiyo ra ko, og anak kog mananagat. May gahom ka. Ah, ha? Usay, Unang higayon, kami atras ang mga kaaway. Og tungod ni nimo, kay imo ang gibabagan, gialihan ang mga tihang galaw namo. Ah, unsa? Unsa kang matangas pagkatao? May gahom ka. May gahom ka unsa no? Sulti! Kung unsa imong gahom, na mao'y gikadlukan sa among mga kaaway. Ha? Wa man taong ko'y gahom, boss. Yano ra ko nga security guard. Unya anak ko mananagat. Mao ra gina ako. Pero, imanduan mo ang mga kaaway. Buti pa sabot. Oh. Nga tunay, naani mo, sa ilang gikadlukan. Uy, wa man taon oy. Ah, naluoy tingali to sila nako kay mihangyo man ko nila nga dili unsaon ang ako mga kauban. Kato man misinggit ko. Kung mao ka na, nakasabot sila nimo. Ah, unsa? Daddy! Dad, wala mo balik si Marlon! Pasag siya. Klaro na kaya siya nga makatabang ini nato. Usa, pasagdan taon na siya nga makigsulti sa mga nitibo. Pero, Dad, nakita mo bang ako nakita ganina? Dakong isda ang naglibot-libot na to kanina. Bitaw, nagklaro-klaro kayo ang iyang ikog. Ituyok-tuyok kanta niya. Buot pasabot nga iyan ang gipanalipdan batok sa mga mananap nga nakamugna og bukay sa dagat. Kung unsa man ang mananapa, angay tang mahadlok ini. Ug kinahanglan makagawas na gikan din pukot, sir. Nga ilang gipresuhan na to. Dad, na, tugnaw na kayo din silong sa tubig. Tusa na, ma'am. Total, kung mamalik tong mga mananapa, aw, sigurado namang yun nga maanhin ta. Saan gyud ka tiguanga ka? Ha? Hoy, Papatay Lula! ka? Ha? Lula! Gusto magitingali kang kuha dila! Ay, ayaw sad, oy. Ayaw sad, oy. Lola bayanan ni Marlon. Ug si Abay Marlon ra ang makaluwas nato. Oh, di ba? Nasa kuy utok no. Kamuwa. Wa mo maggunahunaan ano. Hilom, ha? Wa mo maggunahunaan. Hilom! Hello, Kaloy! Ako ra'y magsaba-saba. Kamo ang angay nga kanon sa mga linalang sa dagat kay mga salbahes mo. Hilom na kong tiguang! Jo, pagitagpagi, nga makagawas kita ni pukot nga gisudlan nila na to. Mura naman noon tag mga isda nga kuha sa pagpanagat ining atong porma, oy. Kinahanglan mutukan ka. Kung doon at kamay habak. Ah, habak? Uy, wa man taong ko'y habak, uy. Unsa man ang kwintas timog kinason ha? Ah, ha? Tipay ka na. Mao ka na ang imong gahom. Unsa? Uy, gahom ko taon. Ako ra ning dayan-dayan sa liog, uy. Kuha ha! Kanang kwintas! Nga tipay sa iyang liyaw. Og ihatag ka nako. Uy, ayaw lang, ayaw lang. Ayaw ninyo gilabti ni, ha? Ayaw ninyo gilabti. Og anong dili man ha? Adlo ka. Nga mawad-an ka ng gahom, mao ba? Andumanan lagi ni namo sa akong amahan. Busa ayaw ninyo kuha, ha? Pili mong kwintas! Ay, na, sige, kuhaan ninyo. Malason gyud mo. Ala, malason gyud mo, ana. Uy, ay, Ala, kuhaan ninyo. Uy, nga naman di ay. Hindi malas ka ba nini mo ang kwintas? Katipay! Oo. Unsang matanga sa di balas ang midasmag nimo. Daghan kayo. Una, naano ang akumahan. Ug hangtod karon, ako bang gipangita. Amahan! Oo. Ang akong amahan ang rason kung nganong naabot kami nining dining dapita. Mao na. Mao ba? Oh. Og kinahanglan nga makit-an ako siya. Kay ang usa ka pika sa tipay, tuwa man sa akong amahan. Ug kinahanglang matibuok kinigbalik aron matibuok ang among pamilya. Bisan kun wa na nga ako ginahan. Busa, mahimo ba? Ambi nang ako maong kanang maong tipay. Ambi lang na ninyo. Yatag niyo balik nako. Dili! Ako na kining maong kwintas nga tipay! Oh, unsa? Wa mo makahatag og regalo nako. Og dawaton ko na lang ang regalo kining maong kwintas. Oy, oy, oy. Ako man na. Di man na mahimong isulob nimo. Kung anong dili man! Ako ang hari nining maong tribo. Usa, mabuhat ko ang tanang gusto kong buhaton. Klaro kayo nga mao kini ang gigamit mo aron makontrol mo ang mga kaaway. Unsa? Dili man gud. Miyangyo ra man ko nila nga di ta unsaon. Dili ka makalimod nako, no. Na? Klaro kayo nga nakita kini sa mga kaaway, mao nga miatras sila. Pido eh. Unsa man gyud inyong mga kaaway ah? May bang may bawaan ako kung unsa na sila? Mga tao basta na sila nga sama na to, ha? Dili! Unsa dili? Mga sirena ang among mga kaaway. Unsa? Mga sirena ang inyong mga kaaway? Patay! Ibutang siya sa iyang pawayanan. Ikaw, Marlon? Oh, Marlon, Marlon. Marlon ako nga, boss. Ano? Marlon, oh. Marlon. Oo. Ikaw, Marlon. Oh. Kinahanglan mo sunod ka sa tanan nakong balaod diha. O ayaw yan paguna-una sa pagluwas sa mga taon. Ah, pero dili ka mapagan sa akong kasuko nila. Mahimo bang makigsulti ko nila? Ha? Mahimo! Apan kinahanglan duna kay kauban nga bantay. Bantay! Padula sila sa mga kaaway! Nagipriso! Agoy, aray! Unsa maning namaag sa akong sampot, oy! Mga umang man tingali ni. Mga kasag na nga gagmay. Ah, bantay na Aray! mong egg. Ah? Eh, basin apelo na nila get-get. Ikaw ba, Lola? No? Bisan, niyanat ta sa kalisod, magbugal-bugal lang gihapon ka. Tugnaw na ba yung kayo din sa ilaw sa tubig? Jo! Unsa naman yung nunaan mo, Jo? Pagitagpagi nga makaikisan din, Jo? Wag agin, boss. Di na lang makauna ka. Eh, sir, magsalig na gid mo ini sa akong apo. Busa ayaw na gid ninyo og pasakit ang akong apo, ha? Kami patuo ra ba niya ang mga mananap sa dagat? Kumusta na mo din ha? Ay, Marlon niya buhay pa daw dong. Ano go, nangawa ko dagitas mga isda sa dagat, ay. Lola, ay na lang sila pabatia anang imong pangandoy sa kamatayon, Lola, kay masuko na na sila nimo. Bitaw, Lola. Abay, abay. Kahit yung tayo ko si Lola, ay. Tingano, ha? Doon na di ay o nga humok. Eh, Aw, aw kanang hubo nimo mo ibantay ka, Loy. Kay tiguang ka na lang. Wa pa gyud na mahimong bagol-bagol ang imong hubon. Ikaw yun, Lola. Wa pa yun ka matiguang. Eh, wa pa man takat. Tubo ekipo na! Kaya pangal, tiguang, nya, pangagmanghihapon ka. Hilo mo! Nasuko ka, sir. Mahimo ba? Manghilo mo! Kinaatas krisis! Unsa man, Marlon! Pero sa amang ginmini mo in taon ni hawason ning among dapit, oy. Nining tagaliog nga tubig. Sir, wa man sila una-una nga hawason mo diha, sir. Unsa? Kung maunatan, kinahanglan magunahuna na sa atong buhaton. Oy, Marlon, hain naman ang imong kwintas nga tipay. Ay, tuas pango sa taong itom, Lola. Unsa? Uy, uy, uy. Unsa naman sa nilang gikagubtan? Dali mo! May paybaw nga rin! Oh, uy, mag-meeting tingali sila. Di una mo ha. Magmaritis una ako. Abay, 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 kung biyahe, abay! Ah, di pa na ako mahimong supako ng pagbuot sa labaw. Husa diha lang mo. Kinahanglang mapalayas nato ang mga kaaway sa Pikas Isla. Aron ato na ang tanang pagkaon sa dagat. Ato na, ato na! Ato na dala! Abukon nato sila palayo sa ilang isla. Abugon! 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 Ilugon ang ilang isla. Ilugon! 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 Ilogon! Ilogon! Oh, unsa di ilogon, boss? Ang isla sa mga kaaway. Amo kining ilugon. Uy, ayaw pangilog isla, boss, uy. Dako man ang sa. Oh, yeah. Ay, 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 ay. Ay, uy. Usupa ka, ha? Marlon! Gusto ka nga, ikaw ang akong ilaw. Ug una sa mga kaaway, ha? Ah, ha? Ilaw, ilaw! O, sige, sige. Pangandam na kamo sa atong lakaw. O gapusa kini siya si Marlon. Kay siya ang atong ipaon sa mga kaaway. Oy, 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 ha? Unsay? Oy, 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 ayaw itawag og ilawog, oy! Ilogon! Ilogon! Oh, unsa ni ilogon, boss? Ha? Ang isla sa mga kaaway, amo kining ilugon. Uy, ay mo pangilog og isla, boss, oy. Dako man ang sabos. Ah, kuya, Ay, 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 boss, ibundot ko Usupa ka, Marlon, ha? Ah, ah, Gusto ka nga ikaw akong ibaw. Ha? Ilawom nga to sa una kong mga kaaway, ha? Ha? ah, ah, unsa? Sa? Sige! Mangandam na kamo sa atong lakaw! Gapusa kining usa nga si Marlon. Kay siya ang atong ipaon sa mga kaaway. Ay, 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 taon ko ninyo ilawgoy. Naunsa na ko noon eh. Ako naman o inyo ipaonon. Uy, buhi ko ninyo. Uy, uy, ikaw ang hidlukan sa mga kaaway. Oh. Usa, ikaw ang among ipaon. Aron bungan nimo sila sa pagpakig-away kanamo. Uy, ay, wa lagi ko'y gahom, boss. Naunsa, wa ko'y gahom. Kung tinuod, kanang imong gisulti nga wa kay gahom. Aw, mapatay ka gyud sa mga kaaway. Halan no, ipapatay gyud ko ninyo nga gamit man kay ko ninyo. Tanawon ta, kung tinuod ba gyud nga gamit ka. Patay na ko ini. Oh, mamatay gyud ka. Mamatay na. Kung dili di ay tinuod, nga kamahalan ka. Ala, sige, sige. Ay, grabe ang atong biyahe. Uy, manamilit lang ko sa akong lula, boss. Aloy, unsa mayong na nimo ini? Wan na klaro atong ugmay ni Lula. Agoy, agoy, agoy ka. Diyos ta sa kong panit. Eh, kaarte ba nimo? Murasab kag di man na nagkata. Daddy! Unsa man, magpaabot talaga kita ini nga mamatay? Aw, magpaabot gyud, ma'am. Wa naman ta kasiguro kung buhian pa ba ta ini nila. Kino na makikirta! Unsa man mo diya? Wa ginakadaan ninyo og hunting! Ako, naa. Unsa? May hunting ka, Lula? Oh, ang akong hunting nga gamay nga para pangutlo na kog utanon. Naniaman ako. Ang bina, Lola. Nganong wa man ka musulti nga naa day kay hunting Lula. Ang, wa man sad mo mangutana. Kapanuway pa ni tigwanga, eh. Ha! Ganahan ka man! Be! Ganina ra ko nagunahuna kung unsaon pag-ikyas. Unya, daan kay hunting diha! Di man di kay dako ning maong isla. Ug batuon pa gyud kayo gamay. Oh. Gagmay rag mga kahoy. Sa may lugar oy. Ug wala. May mga pangpang sa pikas bahin sa isla. Oh. Unsam nang naas pikas? Oh. Kaito man ang dapita. Mura man gamay nga bulkan. Oh. Mao di na ang gigikanan sa itong nga pintal sa ilang lawas. Kanang murag nauling sa gawas sa bulkan. Ayaw ko ninyo kasabay, ha? Oh, uy, unsa naman sad dun si Lula? Nasuko naman sad. Katong mamugos man mo. Di nila Ting, Unsa man, Lola? Palaguton niyo ko nimo, ha? Palaguton ba ko nimo? Kanagot lang mo. Oh. Oh, unsa naman sa ron? Unsa man ron? Daddy! Abay, abay! Abay, abay! Usayan ni sila, abay! Gubotan sila, abay! Ha? Dong Marlon, iya ko no kung natipion. Kanang tipion mo man ang patio no. Oh, unsa man ni Bayjo? Unsa man ni tapito eh. Kapugnaw na ba sa hangin ini? Kung manguait ko na. Ah, kinahanglang mga andam na ta. Ah. Ah, kay wala magliyog ang tubig ng dapita. Oh. Nga naman eh. Pahain man ang mga bawd sa dagat. Nga nung wa na may kisaw ang tubig din eh. Ha? Ang dama ang iyong mga panaog banggaw. Kutob sa kasika sa iyong makita. Bala! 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 Mga kaaway! Puso na ilang si pana. Ang mga babae ka na! Oh, uy! La! Gipang niya po sa mga babae ang ubang mga sakayan. Abdi kay sila! Oh, dili! Usa ka na ako nakita! Mga ikog sa isda ang ilang mga til! Ha? Sa ito ba? Mga sirena na sila! Ah, ayaw! Ayaw! Ayaw kong sumaka! Mga sirena ang inyong mga kaaway! Wa mo'y daganan! Ang tao nga may mga tiil pagyapon ang gamhanan nining kalibutan. O dili kining mga maligno sa dagat. Bala sila! Ang sirena nga may korona. Ala, bangkaw ni boss. Ayaw, boss! Ayaw! Ayaw pati ang ilang rayna! Ah! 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 Ay, gidunggam ko ni mo! Ah! Ah! Wa kay gamit! Ah! Ah! Patyon! Ang tanang kaaway! Oh, ang huni! Ang huni! Naan ang huni! Ayaw pumatiya ang mong huni! Padayon sa pag-ilog sa isla! Oh, ala! Usa ka higanting bawod ka lang nagpaingon nato! Patay na ko. Patay na ko ini. Mamatay lagi ko ini. Tay Simeon, magkita na kita. Oh. Magkita na kita sa laing kalibutan. Oh. Lula, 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 ang binamanting, bi! Ayaw niya na. Ayaw na pagdala. Pero Lola, kayo, kung mamalig na mga itom nga tao, dili-dili nyo na makaigiyasin eh. Gagkulbaan ko kaloy. Oo, unsa? Gibati ko nga dunay madaotang nahitabo ni Marlon. Oh, bye. Naunsa man ka diha, Lola? Ano may hilakman ka? Gibati ko nga dunay daotang nahitabo kang Marlon. Ha? Oh, ang ngayon siyang mamatay. Kaya di siya angay sa akong agawang babae. Gusto na, Joe! Ayaw isingit ang imong personal nga kalagot nga na Marlon. Niya ata sa krisis! Sige na, Lola. Abi na yung mga tingin! Adela! Usay dili ba na? Lola, maluoyin taon ka! Kinahanglang makahawas na ta dinhi sa tubod sa dagat! Kaya hapdos na kayo makupanit! Magpaabot na ni Marlon. Kung buhi man gyud ang akong apo, siya lang ang hatagan ko ni Enig maong hunting. Agin Lola. Agin na, upos na gina akong pasensya ni mo. Ay, waman sab ko'y problema kung imo kong patyon. Sige, sige, pati ako. Peter! Nabalik na sila! Lola, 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 mayon na kun. Kaupang gyapon nila si Apay Marlon, no? Lola, nganong nihilak mo ka, Lola? Tungod kay sa tono pa lang sa ilang tambol, nagpasabot na kini og kagulanan. Nanghilak ang mga babae nga. Nagdagan sa may bayon. Buot pasabot nga dunay mga patay. Wala akong apo. Klaro na kayo ni nga na-disgrasya ni Marlon. Maitay ni oy. Kung tinuod nga, patay ni si Apay Marlon. Magunsa naman lang ta. Ah, wala tayo mo aton, Lola. Kung patay na si Marlon, ihatag na namo kanang hunting ni mo, Lola. Patiyan na lang ko ninyo. Eh, Lola, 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 Lola. Ayaw lang ka, Lola. Wabay siguro ko, namatay ba yun si Marlon? Oh! Liyan na sila! Mga sir, kumusta man ang akong apo? Hahain naman ang akong apo, sir. Ay, kinalagawa to na ninyo. Napatay na si Marlon. Ginoo ko. Patay na yun. Patay na si Marlon. No, dili mahimo kung mamatay si Marlon! O sa magpagkahitabo nga namatay man siya, sir. Inyo gud siyang gilawg sa inyong mga kaaway. Traitor ang imong apo! Gusto niyang babagan sa akong undang pagkuha sa Reyna sa mga kaaway! Traitor siya! Doon na di ay Reyna ang inyong mga kaaway, sir. Ah, kana! Ug ang salbahis! Iya may gibabagan! Oo nga, patay siya! Sir, giunsa man ninyo si Marlon, sir? Ayaw lang una pangaway nila, Lola. Gawatan na lang, napatay na ang imong apo, Lola. Busa, ambil ng hanti nimo! Ay, dila din ako ihatag ninyo. Dila! Ako ning ihatag ni Kaloy. Oh, Kaloy, sawa. Ay, ayaw, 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 ayaw! Ay, Oh my God! Nasawi ka na yung hunting! Salbahisa, gani mo tiguang nga, oy. Anong itugpo mo ni mga doon na magimustanan? Labi ng tao pa! Aw, paabot na to nga muhunas. Aron makuha ni Kaloy ang hunting. Miya na gani mo tugpo tiguang nga. Ay, labay. Ayaw kong kasabi, ha. Kay nag-uol ko karon. Ay, Marlon, apo ko. Nganong wa man ka maniguro nga makabalik ka? Marlon! Marlon. Uy, unsa man nga akong gigdaan? Ni ako sa dapil sa baybayon. Ug may kakahuyan na din eh. Kinsa man kang mitabang nako? Kinsa ka? Kinsa ka mitabang nako? Pakita nako! Oh, unsa man yung dapita? Yun na. Hain naman ang akong mga kauban. Oh, uy, agay, kasakit sa ako. Oh, yay. May samad man ikustiyan. Gusto. Gusto na kahinumdum ko. Gidunggab man ko sa hari sa mga itom nga tao. Oh, pero, unsa man dapita? Ug unsa man ni asa kong samad? Gibaksa naman ni panit sa kahoy. Ug may, unsa man ni, mga dahon nga gitabon sa akong samad. Sa to pa, may nagtambal ako. Kinsa man ka nga mitabang nako? Pakita nako! Dili ta kaon saon! Ako na isaad nimo. Pakita nako! Ah, unsang bukisaw sa tubig? Murag naa ng luyo sa taas nga bato. Sa mga isla, ha? May makabagnay ini. Unsa man ning dapita? Hello? Hello? Naitao ining isla, ha? Kinsa man kang naas luyuan ang dakong bato? Kinsa ka, ha? May mutingog. Uy, may gamay nga linaw. May gamay nga linaw din eh. May sapa nga may gagmayng busay gikan sa ibabaw nga bungtod. Sa ato ba? Buka na kini sa tubig sa dagat o sa tubig sa bukid. Nga ako sa madkapdos. Ah! Huh. Sakit to eh. Kapdos. Kung kinsa man kang mitabang nako, salamat kay ha. Salamat yun. Balag di ka mo tingog, salamat. Huh. Ay, kagutom na. Ay. Oh. Lah. Unsa man ang giplastar nga dahon sa saging? Ah. Uy. Mga isda ka nang nasa ibabaw sa dahon sa saging. Mga hilaw nga isda. O hinog nga saging. Ayaw na magsigilak, Lola. Dilag-dilag ko. Ganahan kong muhilak. Kay patay na ang akong apo. Ug ikaw sa diha. Hilak lang kung ganahan kang muhilak. Naluoy man ko ni Abay Marlon, Lola. Pero dili pa ko muhilak samtang dili pa ko kakita sa patay niyang lawas. Kaloy, kuha na pinaagi si Munti lang antig. Mihunas na ang dagat. O, opo, boss, opo, boss. Kung makaikas ta dinhi, duna kay dakong ganti nga makuha gikan ako, Kaloy. Uy, salamat, boss, ha! Salamat, salamat! Ilawon ko lang ang saging. Lamya ni. Sa gining dapito eh. Mingaw man palibot pero gibati gyud ako nga may mga mata nga nagtan-aw nako. Oh, uy, may nagtampisaw na sa ditong bahina sa pangpang. Nakita gid ako. Dakong ikog sa isda katong nakita nako. Ang kolor sa buong ikog, blue. Blue nga ikog sa isda. Kadako adto. Oh, agi, kasakit. Oh. Kinsa kang naas tubig? Nakita ka? Ayaw pa sa lipod ang dakong bato. Pakita na ko. Dili man ko daotang tao ba? Ug naibaw ko nga, naibaw ka na. Sige na, pakita na ako kung kinsa man kang naa diha. Tuod, ako des Marlon. O gusto ko nga makigigala nimo. Sige na, gawas na diha. Kinsa man ka? Oh, kinsa man gawas. Pero nakita na ko. Sige. Di makaganahang gawas no, nga magpakita na ko. Sige, wala problema oy. Kuan, kanang agay. Magpasalamat lang ko ha sa imong pagluwas na ko ha. O salamat sa diya sa pagkaon. Sige, sige pa, Kaloy. Kuhita pa sa imong tiil dihang dapita sa tubig. Na naunsa man sa kalula, oy. Wa naman lang nimo itaro og tunol. Iyo pa man yung gitugpo na ako ang anting. Ibugoon mo na tiguanga. Pag-ilam ay! Kapaan mangyong ka na kung tawhana ka ba? Awa o niya. Di ba mahiwi lang imong baba sa pagsigad ng magbalikas na ko? Ha! Di ka makagaba, oy. Di salbahe sa ka. Ikaw ang salbahis! San? Kaloy, Kaloy, hilam ay! Kaloy, ayaw nagkuha ang hunting. Bahala nang malumos na ining maong baybayon. Tabang! Hoy! Mga retibo! Hawasa na itaw mi diri sa tubig! Hapdos na kayo kakulawas ug naong! Ang mga panuway mo! Ay, Bia! Ay, pagisugkay basig masuko na sila. Sige, dahil patuyang sa imong gabate. Kaklaro na ba kayo nga nag-uol sila? Una mo apil ka pa. Dili na ko makaantos hapit diri sa tubig, Dad! Ang sagat na kayo makumpani! Kaloy, sige na! Kuhaan ng hunting! Aray, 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 aray! Ay, nanaog sa kakaloy. Aray, nasipitan na sa akong kumagkong. Hunting nula. Mura kong nasama. Sige, Kaloy! Una-una ang akong iganti nimo. Sige, paningkamot na magkagawas ka diya sa mga pukot. Sige, Kaloy! Oo, sir. Ang ganti ha, ang ganti! Aray, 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 aray! Nasamad na sam ko! Maproblema kita ni anang dugo ni mo, Kaloy. Kay wa ka kahibaw kung dunay mga gagmay pating nga niya dinhi. O dugo kon ka ng dugo ni mo. Mahal na Kaloy ang ganti! Lula, Lula, sa uy! Ayaw ko kanluka, Lula! Dalian na nang gibuhat ni mo. Sige na, Ay, ganahan pamilya, man ka kang madato. Ako, ganahan man kong mamatay. Maong anhin na lang ko sa akong bukot. Eh, niya na yun! Niya na yun! Nagulitaran akong hunting! Sige na, sige na! Hiwa ang imong pukot! Sige! Eh, sige, sige, sige! Ang ganti down! Nabusog din ko. Agay, kahapdos na sa akong samad. Malipong pamagid ko eh. Ay. Naibaw ko nga nara kas palibot, miga. Nagtan-aw ra ka na ako, no. Ah, sige. Di na lang ko mamugos nimo eh, sa pagtan-aw nimo. Pero mahimo man nga musulti ka ba nga di ka magpakita nako? Ug mahimo mang sultihan ko nimo sa imongan. Aliana. Unsa to? Aliana? Aliana ang imongan? Oh, Aliana. Ah, agay. Ah, salamat nga mitubag ka na gyud nako, ha. Miga na ta, ha. Ug kung mahimo, pakita nako. Dili mahimo. Oh, unsa? Dili ka mahimong mapakita nako? Oh. Mao'y sugo sa among rayna. Oh, mao ba? Ah, sige. Mao man kahana ang sugo sa imong rayna. Pero sultihin na lang sa siya nga salamat sa pagluwas nako. Ug ako na ang mangayog pasaylo sa gibuhat sa pangulo sa mga taong itom nga pagsuong ninyo. Abi nimo, gusto gyud niyang ilugon kining inyong isla. Nahibaw mi. Kamo sab, gusto sa mo muilog sa ilang isla, no? Dili. Ha? Pero kung wa mo'y plano nga muilog sa ilang isla, nganong misuong man sa mo dito? Aron luwason mo. O, unsa? Kami ang tuyo ninyong luwason? Oh. Tungod kay namiligro kamo sa pagpuwas sa buwan. Unsa? Nga naman eh. Unsa may plano nila inigpuwas sa buwan? Itambog kamo sa bulkan. O, unsa? Dili. Dili ni mahimo. O, Niga, mahimo mobalik na ko sa isla sa mga itong nga tao. Kinahanglan maluwas ko ang akong mga kauban nga tuwa dito. Wa ka na'y mahimo pa. Ha? Nganong nakasulti man ka nga wala ko'y mahimo? Tungod kay ugma sa gabi. Mauna ang pag-abot sa puwang buwan. O, unsa? Naputol na ko ang ilaw nga bahin sa bukot nga nagputos na ako, Lola. Sige, luwasan na ang inyong kaugalingon. Oh, Lola, ayaw taon pa badlong. Uy, ay, ay, Sa bulkan! Oh, oy! Oh, unsa man ang iling gipanulti? Ihan sila. Sa bulkan! Ala, tinuod hindi ay kanunay bulkan sa dagat. Wa na! Patay na yung tani! Dili na yung takiigya sa nindapita! Ay, si Yaw Yaw niya! Ay, paglangay! Ang pinanganting, be! Aron makikyas na! Lola! Lola! Nawatan ang hunting oh! Kamo nala'y mahibaw sa inyong kinabuhi. Kaya ako, mamatay naman ko. Luwas sa ang inyong kaugalingon. Padali na kalay! Dili mahimo nga magpabilin ko dinhi. Kinahanglang maluwas ko nga ako mga kauban. May samad ka pa. Dili ka pa makahimo sa pagluwas nila. Pero dili sa mahimong mamatay sila. Unya ako nalay buhi. Kinahanglang makuha ko sila ug tabangan ako sila. Aliana, tabangi ko. Oh, Maluoy ka. Gitabangan ako nimo kanunay. Busa mo hangyo ko nimo nga tabangan ko nimo sa katapusang higayon. Kinahanglang maluwas ko sila. Pero masuko ang among rayna kung manghilabot pa ko sa imong problema. Ay, ayaw lang pagsaba. Di ko musulti nga gitabangan ko nimo. Ha? O, pangitain na lang kog kasakyan di balik sa islang nahimtangan sa akong mga kauban. Ha? Sakayan lang. Mao na lang na ang tabang nga akong pangayoon nimo. Sige. Ah. Adto nang tan-aw sa kakahuyan. Kay mangita na kog imong kasakyan. Oo. Nagtanaw na ko sa kakahuyan. Maluwi ka, ha? Tabangi ko. Ah. Ah. Tuwa na siya. Salamat in taon nga. Tabangan ko niya. Nana, nana. Ha? Natabas ko ng bukot sa ilawom sa kong tiil. Bia, ikaw na. Daddy, dili ko makalihok, Dad! Ako na, boss. Kung makabadbad ko sa akong pukot, ako nang mutabang sa pukot ni Bia. Oh, nena! Nena, Joe! Wala, patay na ko ini, sir. Imo man ang gihatag sa upaw ang hunting nako. Patay gid ka na ako karon na. Kung hinagdan niya mo sa lula, patyasan, patay sa gani, abay Marlon! Hoy! Klaro naging patay na inyong Marlon eh. Ug kung buhi pa man gani siya. Oh, patay ka po siya! Kuha na mga bihag! Dili! Ang mga bihag! Kuha ko na! Ugdadlo tayo na! Rawa na, makarni na gyud na ini. Ihalat na ta. Dad! Dad, mapatay na kita ini! Agoy, agoy! Mga matay na yun ang tanan ini. Ay, ako kuha! Diri! Ayaw! Ayaw! Ayaw na ginapting ako, anak! Ayaw! Ayaw! Lang ako na lang ang hahadog. Ayaw na lang na si ma'am kay bata pa na. Ako na lang kay ganahan man ko nga mamatay. Wag na lang! Tiguwag! Patay na! Hoy, ikaw! Daddy! Bia! Daddy, tabang Bia! Anak! Ayaw niyo kung sa akong amo, ha? Ayaw na lang pagsama kayo! Dali na! Dali, dali! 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 Ala, ala! Ala! Muso ko si Sir Joe! Ato na, nakuyapan na. Ala, ala! Bilog! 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 Ibalik! Ibalik ninyo akong anak! Bia! Bia! Unsa man ang mga tawhana, di Bia! man ganahan nga muhana ka. Ayaw na lang mahugot nila! Masalamat na lang kaniya! Huwag sila ganahin nga buhalan mo sa bulutan! Ibalik ninyo akong anak! Ah! Ah! Wake up! Wake up! Ito na! Wala! Gihigidaan ng uban! Ng mga kauban, sir! Pinahalam maluwas ko akong anak! Ah! Ay! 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 Mugawas na yun niya sa imong bukod, sir! Ah, si Bia! Dili mahimo nga ilang patyon akong anak! Dili! Ah! Ay, hala na unsa naman eh. Kita naman lang ang nahibilin din eh. Dili na lang kita magsama-sama, Lola, ha? Dili na lang, ha? Aron dili ta maapil sila sa ihalan sa bulkan! Uy, uy, unsa naman ron? Miuyog na sa gamay ang yuta din sa isla. Hain naman si Aliana nga gusto mo tabang nako. Wa pa man. Si Lula, si Kaloy, kinahanglang masusi ko ang ilang kahimtang dito sa isla sa mga itong nga tao. Oh, la. Nidako na ang mga bawd. May linog yun. Naunsa naman ka sila si Lula o Kaloy. Oh, unsa ron? Na may nanitsit na ako. Aliana? Ikaw na ba na? Tanaw na sa kakahuyan. Nganong di magkagustong magpakita na ako? Dili mahimo nga dunay makakita na ako. Busa, ayaw gipagtanaw na ako kung gusto ka nga mutabang pa ko nimo. Oh, sige. Di makakagusto nga akong makitan. Tabangin lang ko sa akong problema, ha? Kinahanglan makabalik ko sa islang itom. Ah, ha? Na, nasab? Milinong nasab? Ilhanan na karon nga milihok na sab ang bulkan sa isla sa mga itong makaaway. Ay naman ang akong gipangayong tabang nimo, ha? Pwede ka nang moatubang sa dagat. Ah, salamat! Ah, sakayan! Ah, gidad-an ko nimog sakayan? Mao ka na ang imong gipangayo, dili ba? Sakayan? Ah, salamat! Salamat nga gidad-an ko nimog sakayan. Ah, makabalik na gyud ko sa isla sa mga itom nga tao pinaagi niini. Ah, Aliana! Ah, Aliana? Aliana, hain ka! May bugsay na ka ng maong sakayan. Makahimo ka na sa pagbalik sa isla itong pinaagi ni Ana. Salamat ha! Pero sa di pa ko mubiya, magpasalamat ko kusab nimo. Og mahimo bag mopakita ka sa imong naong nako, Aliana? Dili mahitabong magpakita ko sa kung pagkaako nimo, Marlon. Ha? Usa ka na kadakong sa nga dako usab og silot nga madawat gikan sa among labaw. Oh, uy, mao ba? Ayaw, ayaw. Ayaw na lang pakita na ko, eh. Kakuyaw sa nang masilutan ka tungod kay nagpakita ka na ako. Sige ha. Salamat, Aliana, ha. Adto na ko. Oh. Oh. Uy. Ang sunod ni. Ang tubig sa dagat may bukal. Ug milihok ug maayo ang tubig. Uy, unsa naman ni? Ay, di mahimo. Kinalang makapalayo na ko dining dapita. Agoy, agoy! Mga langit, tabangin tawag ko! Ah! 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 Ayaw lunat! Ayaw lunat! Pasilipon lang una ko ining takong bato. Gigain ni Sir Sibiya. Diyo, diyo! Nasa ibabaw sa dakong bato. Sila gid ang unang ihanad. Si may akong buhaton ini. Aron maluwas sa Sibiya. Hait kayo mga inagiban sa mga itong mga taog bugbo. Uy, may uyog na sa yuta. Binihog ang bulkan. Uy, kayo kayo mo! Kinahanglan ihad ka sa bulkan aron muhunong na siya sa paglihok ugma sa pagkuha sa buwan. Buwan! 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 Ugma! Ugma ng pagpuwa sa buwan. Oh, dili! Ang Isla Regina, ugma na siya mulutaw. Usaha man ni namo. Saan man ka na sa pagluwas ang akong anak? Ay, paglihok! Ay, paglihok! Ay, paglihok! Paglihok, paglihok niya! Nakaikyas mga mahal sa pukot! Nakaikyas mga mahal! Nakaikyas siya! Nakaikyas! Yung pinsan mga! Yeah! Ay, ay, ah! Ay, husto. Husto ning direksyon nga akong gisubay. Mao na kani, ha? Kanina lang ko sige bugsay, pero wa pa magiguy na kita ang isla. Hain man kang islang itom sa mga tao. Nalasan ang tubig nga nagbukal. Nag-anan na kakusog ang pagbukal sa tubig. Di na ni mahimo da. Kinahanglan makaabot ako sa islang itom. Dili. Nagkaduol ako ang nagbukal nga tubig. Ug nagkasuma gid eh. Init ka ni. Ay, ay, ay. Ay, init gid eh. Kay init tas tubig. Unsa man? Unsa man ang musugat ako? Hala! Higanting bawod ka na! Dili! Niyala sa paingon sa sakayan! Dili! Dili! Ah! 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 Uy! Unsa man? Uy! Tawag sa sakayan ako! Hala! Katulid sa dagat sa akong sakayan! Og nagganam na kong kalayo sa higanting bawod! Hala! Nganong kusog man yung bidagan nga akong sakayan nga? Wa man ta ako nagbugsay! Kariyot lang! Ngano man eh? Unsa man? Unsa nang nasa unahan? Hala! Agoy, ang isla itong nakana! Doon na lang ko! Uy! Uy! Ano lang, misamot ko pagkusog ang dagan sa kusakayan! Nga naman eh! Nga naman eh! Naunsa naman eh! Huwa man ta ko nagbugsayan eh! Mura man og doon na ni makina! Hala! Nga naman eh! Ay, kadiyot, kadiyot, maggulit ko bayo eh! Basi mahugo! Hindi ka kusog ba eh! Nga naman eh siya! Ala, ala! Nailaing higanting bawod! Nasaan ka nagpaingon din eh? Ay, nagpaingon ako! Nagsunod man din eh! Nabali naman ko! Nagsunod eh! Nagsunod ako! Nga naman eh! Mura mo kong gisundan sa bawod! Pero, nga naman eh ako sakayan! Nga tulin man kayong dagan na niya ako sakayan! Nga naman eh! Ang islang itom! Klaro na kayo! Doon na lagi kayo sa islang itom! Naunsam ning islang itom eh! Ang pikas bahin ini may nagsigawan nga murag dako kayong daob! Ug... Wala! Daob! Kayo! Dili! Wala! Bulkan na! Bulkan yun! Wala! Wait! Kini! Doon na lagi ko sa islang itom! Doon na lagi! Ang dakong bawod! Wala sa dakong bawod sa kuluyo! Nahilis ni! May noon! Pero, oy! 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 Kakusog na dool na lang kayo! Babangga ko sa isla itong! Babangga ko! Oy! Oy! Ah! Mga kaigsuonan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-utang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Alex Repulyo Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono ug kasikas, Aldwin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama.